gabi sa atong mga higala, among mga suki nga mga pinalangga namong tigpaminaw dinhi sa tulamanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulamanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag natog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga pulianan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulubanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa dool nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Kini ang maayong balita. Kini nga ang maayong balita gidumala kini sa inyong mga higala, Brother Joel Tirana, o diha karon atong kauban si Sister Rochin Tirana, no? So si Brother Libby medyo madilatar og gamay, o niya si Brother John Ford siguro murag madilatar sa gamay. So kita lang usa dinhing nakig-uban kaninyo sa atong programa dinhi sa kahanginan sa kini ang maayong balita. So karon takna magpaabot-abot sa atong mga kauban, o niya samtang nga paabot ato sa ning sugdan ng atong programa karon pinagi sa pagampo. Magampo ta mga higala atong iduko atong mga ulo. Ginoong Dios ning taknaa karon sa kagabion, ania kami magatuon na usab sa imong mga bililhon nga mga pulong. Nang hinaot kami nga among mabatnan ang kalinaw sa among panghuna-huna aron usab nga ang mga pulong karon nga among matun-an magamit namo sa among pagkinabuhi matag adlaw. Naghangyo kami kanimo nga imo usab ihatag ang balang espiritu nga mao'y maggiya magtudlo sa among huna-huna kasing-kasing nga masabtan namo ang imong mga pulong ug makinabuhian usab. Salamat ikaw magatubag sa among pagampo. Naghangyo kami kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay no, so welcome sa atong programa dinhi sa kahanginan sa kini ang maayong balita. So karon aniya pa ta nagpaabot dinhi unya duhami karon ni Sister Chini unya mintras wa pa sila maabot ato sa ning kutihon dinhi atong Facebook live, no? Nag-live taron sa ato ang Facebook sa atong account sa Facebook dinhi sa DYCM. Ang ngalan DYCM Bugo nga space Adventist, niya inyong makita og malantaw na nato ang ato ang live karon kay doon na 4 minutes gikan sa pag-live nato makahimo na ta sa paglantaw. Unya kung doon na mo yung mga greetings pwede sa gihapon ninyong ipadangat dinhi sa kahanginan sa ato ang cell number maura gihapon to, no? 0935-7638-735. Akong balikon 0935-7638-735. Niya pwede sad mo makapadangat sa mga cell number nila ni Brad John o ni Brad Libby. Niya sa pagkakaroon wa pa man sila pwede ra sa dinhi sa ato ang cellphone number. Niya og doon na sad tay mga mensahe kung wa tay mga load sa atong cellphone pwede po natong ipadangat dinhi sa ato ang Facebook live, no? Pwede mo makapadangat dinhi, mag-comment mo sa atong live nya makabasa mi. So ato nang basaho, no? So dinhi gani karon sa ato ang monitor ubay-ubay na atong nakita dinhi nga nag-view karon. Unya doon na po nagpadangat dinhi sa ato ang live og mga mensahe, no? So ato ning tingbon karong taod-taod sa pagbasa ang mga mensahe nga didangat dinhi. Sa pagkakaroon diya nag-tagging pa ta sa mga mga higala nato dinhi sa ato ang programa, no? Okay, so atong sulayan sa pagtan-aw dinhi ang mga nag-view sa ato ang programa karon atong lilion dinhi. Doon na 12 ka buok, no? 12 ka mga nag-view.
Unya ato ning tingbon karog basa. Unya ato ding pasalamatan day ang ato ang mga sponsor day sa atong wali kada gabi nga nahimo, no? So doon natay mga pila na kawali, 4 na kawali ang nahimo dinhi sa dapit sa Bugo, sa syudad sa Bugo. So doon na say mga pipila nga atong nabisitaan dito, unya doon na say pipila nga nidawat sa Ginoo. Ato silang pasalamatan pod ang mga nagsuporta niini nga nagpadayon sa pag suporta gikan sa financial hangtod sa ato ang kinini ang moral, no? So salamat kaayo. Onya nagmadaogon gyud ang ato ang programa na human kagabi ang last na to nga wali. Onya dunay 5 ka hamiling kalag nga anidawat kang Kristo, no? Dinha to sa Igsaog. Unya ugma pod sa gabi hamo sang ipahibalo ninyo nga magsugod no sab ang 5 ka mga 4 na lang, no? Kay dunay na iba no sa 4 ka successive nga satellite crusade nga pagahimoon sa atong mga directors gikan sa Central Philippine sa Central Visayan Conference o sa CBC. Onya ang modumala ni pulos mga director, sila si Pastor Jomar dito sa Nailon, Pastor Jomar Compuesto ato ang IAL Field Secretary, Director gyapon. Onya si Pastor Donato Barcinas ugma sad sa gabi magsugod siya dinha sa Patag Argawanon. Siya mo handle diha sa Bible seminar. Onya gawas pagid na dinhi sa Santo Niño sa dinhi gyud sa Bugo, Barangay Santo Niño. Musugod sab sila si kung wa ko masipyat giparis-paris ni nga mga director, kisa to nga director diha nalimot na hinuon ko. Nya si Pastor Sid unta ugma diha sa Kaduawan. Nya mura og dunay gamay nga kanang kakulian, di madayon ugma si Pastor Sid diha sa Kaduawan tungod kay dunay mga panghitabo nga di nato di gyud nato mapugna, no? So dunay 4 ugma magsugod nga mga wali nya didto sa Tagasa sa Marangog. Tuwa po didto magsugod ugma si Pastor Blasi diha sa Marangog. So kaning mga lugar nga atong gipang-mention, kung naduol mo ni ining dapita mga higala, pwede gyud kaayo mo nga motambong maminaw ta sa mga lektura, ano nga mahitungod sa panglawas. Murag naa ni sila mga program sa panglawas nga ginahimo. Onya labaw sa tanan lektura o mga pulong sa Ginoo atong paminawan gikan ugma sa gabi, way bayad, libre na tanan mga higala, no? So kung namo naduol anang lugar atong pahimudsan tungod kay ang pulong sa Ginoo para ni natong tanan. Onya human na usama na kasimana mosunod po dayon ang ato ang major crusade wali dinhi sa Condor dinhi na nahimutang sa Barangay Gairan na sa Condor Pension House karong Oktubre 5 paingos Oktubre 14. So daasad mo diha dapita sa dinis Gairan, kung sa to'y nadul-dul Gairan gawa sa mga kasimbahanan nato dinhi sa Bugo, Nailon, o katong mga naminaw ron sa radyo nga naadul gyud Gairan. Atong pahimudsan po na karong pitsa 5 sa Oktubre kada gabi gyud alas 6 hangtod sa alas 8. Ugma pod na nga oras ang magsugod ugma sa gabi alas 6 hangtod pod sa alas 8. So ang successive nga paghimon ugma mao ra pod ang oras nga mahimo inig ka Oktubre 5 paingos 14. So ato nang pumudsan akong balikon, libre ang tanan, walay bayad. Onya pulong sa Ginoo ato nang pahimudsan mga higala og mga kaigsoona, no? Okay, so sa di pa nako basahon ang mensahe nga nidangat dinhi sa ato ang screen og sa ato ang mga nag-view, dunay mensaheng nidangat dinhi. Ato ning basahon. Okay, katuning amigo nimo Brad Libby. Deras Brad Libby abot na mga higala, no? So naingon siya diri, Brad, niining kalibutan na. Luoy kayo akong mata kay wala na gamit sa pagtan-aw forever. Gyud kay masuko ang tanang tao sa tanas yawa mutanaw akong mata, Brad. Okay, katuning mag-message mo ha, Brad Libby.
Ay gala na to diri sa kuan bugo. Okay no, so atong tanawon sa dinhi ato ang mga na nag-view o mga na nagpadangat sa mga mensahe di anay ubay-ubay no. Atong paspasan kay ang oras hilabihan gayud kusuga mudagan. Diri tas mga nagpadangat sa mga mensahe ato ni tan-aon. Dunay natago nga kuan ato sa padak-an gamay. Diya si Brad Mario Alquizar diya sa Panalipan Katmon. Mayong gabi Brad Joel, ikaw pa usa ako nakita. Okay, so tulo na meron diya na nabot na si Brad Libby. Kay na dilatar siya gamay. So mo to nga nag-una ta din kay aron di pod mablangko ato ang programa no. Niya di asab siya sumpay sa mensahe mayong gabi ni Mrs. or Sister Ruchin, my favorite Sabbath school leader of Nikdak as the first Sabbath school leader. Pangumusta ko niya Brad Joel. Okay, di asya sa akong luyo. Regards lang po kuno siya nimo Brad Mario no. Okay, di asab si Brother Nilo Itang mayong gabi sa tanan nga nagapaminaw karon og kanimo Brad Joel. God bless. Okay, salamat Brother Nilo onya. God bless po no. Ay di asab si Sister Leah Muniez. Pastor, asa naman imong mga partner? Okay, di ara na abot na si Brad Libby nya si Bajon. Siguro murang nakita to nako yang motor dito sa personage paglabay namo. Okay. So di good makaanhi di ay diri si Bradzo no kay dunay giadto. So kani manggong nga panghitabo karon usa ni may kalambigitan ni sa amoa mga close friend og pamilya ni Brad Libby nga si Sister Jailin pasubo no nga atos mga sa pamilya natungdan nga Sister Jailin ning pahuway na gyud siya sa iyahang kahimtang. So pasubo nga among ipaabot ngadto sa pamilya gikan sa programa sa kini ang maayong balita. Okay, ato sa nintiwason pagbasa di asab si Brother Mario lang gihapon iyang mensahe. Minaw mi diri sa Panalipan Katmon kauban ako na minaw si Brad Pablo Jason JR. Okay, salamat kano nya di asab si Miljoy Escalikas Almosira maayong gabi sa tanan. Naminaw sa programa sa kamatuoran nga nagahatag og paglaom sa mga katawhan diha sa kang Kristo Jesus. God bless natong tanan. Diya sa bangusa sa itong mga partner, si Isaw Dihito, mayong gabi, Brad Joel, ang Kulibe. Dili ko makara karon kay apiki ko sa oras. Okay no, so bisan pa man ana Brother Isaw, di ta mabalakan no kay ang Ginoo magpadayon ra gihapon sa pag-uban o pagtabang nato nga di ra mabakanti ang ato ang program. Unya sige lang, importante po na nga siguro ang imuhang gilakaw din ha. Okay ra no. So di asab si Ginaline Lumuntad, mayong gabi sa tanan, greet ko og happy birthday para ugma sa akong magulang si Manang Idna Lumuntad Reyes ng happy 45th birthday. O niya di asab si Barnonilo Itang, mayong gabi Kuya Libby, God bless. Okay, ato ning tanawon ang mga nag-view dinhi do nanay 20 ka buok diha si Nisibel Biyawanas ni Sario, diha pod si GP Advent or sinong Jerome Patagnan. Nakiguban na to. Diya sa Slabli Dihito, Roslyn Mainit, Engineer Ernie Catayas, Laruya Bermoyor, via Dilao, Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, Elsie Pitogo, John Michael Cinco, Ronilo Itang, Guriat Tudjo Pilyurin, si Nong Loloy o Gerardo Lubitania, Sara Katampatan, Miljoy Escalikas, Mario Alquizar, El Modam Flores, Basilio Notarion Jr., Anaklito Lucernas Senior. Okay, sa pagkakaroon man ito nakita sa mga nagbiyo o sa mga nagpadangat sa mga mensahe. So akong itunol ang panahon ngadto kang okay sa doon na sa ipahabol. Diha si Ninong or si Paditoy diha sa Nailon. Ya message watching your program. God bless. Okay, salamat kayo no. Wa naman tayo lang nakita din sa ato ang monitor. Mo adto ta sa unan akong itunol ang dugang panahon or panahon kang Barlibe sa pagbasa sa mga mensahe nga na siyang cellphone. Joel, mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga listener, atong mga pinalangga nga mga viewers. So kamong tanan karong gabi na higala kinang kasing-kasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makahimog gyapon mo pagpadala higala nga mensahe no. Diri lang diretso sa atong number ay alam mo kang Brother John dihito tungod kay wa siya dinhi, wa pa siya makauli
mga higala. Wa pa siya makauli. Kay tuwa siya sa Cebu City, base og magabian pa to tungod kay dunay giadto sa niya giduaw na dito. Aniya kami ron rin si Brother Joel. Aniya pwede mo maka-message sigala sa atong number, kang Brother Libby Clavis ka number sa 0926-8869-758. Aniya diri pod sa ato nga live, pwede sa mo maka-message sigala na mga importanteng mensahe nga inyong ipadangat. So pwedeng maka-message mo rin niya. Ako dang ipahibalo no sa mga kaigsuonan sa Kaduwan na sumala sa atong gi-announce kaganihang buntag o nga mitingan karong hapon alang sa crusade unta nga pagahimuon diha sa Kaduwan Church nga pagadumalahon ni Pastor Seth, no? Pastor Seth Esmeralda. So, na-sit up na gid ang meeting, kompleto na ang meeting para pagsugod, pero doon nagi mga kaulangan, mga higala, tungod kay doon ay nahitabo nga niabot na gid ang tinutuban sa kinabuhi sa akong pag-umangkon, anak sa first elder, head elder sa Kaduwan, na makonflict kay murag dalhon sa di ang haya sa Kaduwan Church. Niya medyo magka-conflict og ang crusade. So nagkahisgot-hisgot may kaganihan to sa Kaduwan Church nga kung pwede nga i-adto na lang sa lain ang crusade, no, nga himuon unta sa Kaduwan kay murag di man gyud conflict man kaayo niya. Ang Kalib Core Group pod giingnan ni Pastor ato dito, ingon pod ang Kalib nga adi siya na pwede conflict mo sa amo kay full support ba may kay anak ba na sa medyo murag amahan sa church sa Kaduwan, kay full support po silang tambong diri sa paghaya o niya kay mustera tong pila ka adlaw sa Cebu City o niya dayon anha sa Kaduwan ihaya si Jailin hangtod siya ihatod ngadto sa iyang temporaryong pahulayan. So mao na ang higala ang kausaban nga di gyud malikayan. So nahibalo na sa Pastor Koyos, mga igsoon, o niya, okay na, pangitaan asa, dapat ba Joel ang, wala pa. O muragi, lantaw pa nag-asan, dapita na ang crusade nga himuon ni, so kuan pa na, at wa pa na mahibawig, ano sa ang asan dapita, ang lugar nga adto himuon ang satellite crusade ni Pastor Seth, no? So na-inform na sa Pastor Koyo, so mga kaigsunan sa Kaduwan kay mamailang gihulat sad nga mahibalo sila o sa development kay nahibaw-an gud suban kaganiha mag-start na gyud ugma sa gabi. So dili ta maka-start og mas gabi, pahibaw alam po uban nato mga kaigsunan alang sa mga naminaw karon, no, mga members sa Kaduwan Church, pahibaw alam ninyo ang atong mag-igsuon o dili inyo lang i-message sa ato nga Silbi wana to Diyos kadwawan aron mahibalo ang atong mga kaigsuonan, no? So alang sa wa makahibalo diha, so tihilan ninyo sa mga nakahibalo para nga makahibaw atong mag-igsuon nga muna ang dunay kausaban mga kahigalaan. Okay, mo ato ning panahon ni ay message si Brother Elmer Lacerna. Namatay siya nga nagmatinud-anon sa pag-alagad. Tinawad na kay si Jailin, ang anak sa akong brother Abring. Wa pa siya namatay, naghimo nandaan siyang program sa mga serbisyos matagabi o alang siyang funeral. So kompleto na ang sit up na ang programa tanan niya nga kung moabot na niya ang kamatayon na anak tanan sit up na humana ang program. So igo na lang sundon ang programa nga gihimo sa namatay, no? So muna ang kahimtang mga higala. Okay mo padayon usunahan ipay mensahe si Brother Elmer, condolence. Okay, salamat Brother Elmer, no, Lacerna. Salamat po nga nagkita po ta dito sa Kaduwan Church. Niya mga kaigsunan nato diha, no? Salamat po kaayo. Aniya mo ta sa unahan, Brother Joel, mo tubag pa ka? Asaman?
Adi ay pangutana dere. Adito ka. So moadto ta sa pangutana mga higala, ato ning basahon ang pangutana nga gipadangat dinhi. Okay mo na pangutana. Tinuod ba nga kaniadto rato sa Old Testament ang adlaw igpapahulay sa pag-abot ni Kristo wa na daw ang igpapahulay kay si Kristo na kuno ang gipuli nga kapahulayan. Mao ni Brother Joel ang pangutana nga ato nga tagaan og pagtagad karon nga atensyon sa ato mga kaigsunan nga kadtong mudugang og mga tubag. So panahon na ni higala nga mupadangat mo sa inyong mga tampo, mga dugang una-una abang magpagpasabot sa higala na to nga nangutana o sa makigalaan na to nga may sulusamang pangutana sa maani. Akong sublion ang pangutana. Tinuod ba nga kaniadto rato sa Old Testament ang adlaw igpapahulay o sa pag-abot ni Kristo wa na daw ang adlaw igpapahulay kay si Kristo na kuno ang gipuli nga kapahulayan. Kuha niyong point? Mao man ay common good nga gihunahuna sa mga tao karon Brother Joel kadaghanan mo konforme sila nga ang adlaw pahulay tinuod Sabado. Pero sa daan tugon ra kuno pag-abot ni Kristo wa na tong igpapahulay sa una sa daan tugon kay si Kristo na ang kapahulayan. Og mogamit sila sa Mateo 11:28 ngadto pa 30 nga nag-ingon siguro sa sumari ka mong tanan nga nagbudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Muna siya si Kristo na kuno ang kapahulayan. So Brother Joel, unsa may imong ikahatag na tubag pasiuna nining pangutana nga atong gibasa karon. Kung na may mga reaction sigala pwedeng niyo ipadala dinhi kay pwede man na nga atong matagaan pagtagad sa sunod nato nga programa. Okay, next Brother Joel mo hatag o pasunan tubag nini nga pangutana. Okay, salamat Barlibe noon. Ya atong pasalamatan sab ang atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana nga gipaabot dinhi nga tinuod ba na nga ang adlaw papahulay sa Old Testament ra panahon ni Kristo or sa New Testament wala na kay si Kristo na ang kapahulayan. Okay mga higala no, so atong hatagan og gamay nga pagpasabot kabahin maghisgot tag adlaw igpapahulay lahi pud tong gitawag og kapahulayan kanang makita sa Mateo 11:28. Kay kanang nga sa Mateo 11:28 kadto nang gikapuyan ba lady burdened who are lady burdened ganang gibug-atan na sa iyahang kinabuhi ingon ang Ginoo duol ka nako og hatagan kog kapahulayan. So kana bang balisa, were, balaka mo nang gipasabot dinha. Pero maghisgot gani tag adlaw igpapahulay mga higala gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament. Wa gyud maghisgot ang balaang kasulatan og ang Dios nga wadon ang adlaw igpapahulay kay siya na ang kapahulayan. Dunay mabasa nato sa Exodo kapitulo 20 nga naghisgot nga hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Exodo 20 bersikulo 8. Nya sa 9 hangtod sa 10 naghisgot sa unom ka adlaw magbuhat ka og sa ikapito ka adlaw mo pahulay ka dili magbuhat bisan unsang buhata. So kini dinhi mga higala atong makuha dinhi nga hinumduman gani di gyud pakalimtan. So kining igpapahulaya adlaw ni nga gitudlo sa Ginoo nga ikapito adlaw igpapahulay. Ang pangutana kini bang adlaw igpapahulaya kanus aman ni kutob dinhi ra ba sa Old Testament o daa po ni sa New Testament or magpadayon pa ba ni sa umalabot nga mga panahon. So atong makita dinhi mga kaigsunan og mga kagalaan dunay mga verses dinhi bersikulos Biblia nga magtudlo nato karon nga ang adlaw igpapahulay nagpabilin. Atong hinumduman nga ang Exodo kapitulo 20 mga kahigalaan diha na lista ang napulo kasugo sa Ginoo. O kining adlaw igpapahulay ikaupat kining sugo sa Ginoo.
Unang sugo sa Ginoo nagisgot di ta magbaton og laing Dios. Ato mabasa ra sa Exodo 20 versikulo 3. Ang 4 ug 5 nagisgot nga dili ka magbuhat og larawan nga linilok bisan unsa dagwaya nga tuwa sa taas sa langit dinhi sa yuta ilalong yuta og sa tubig. Unya ang ikatulong sugo sa Ginoo nas bersikulo 7 nagisgot nga dili mo gamiton ang ngalan sa Ginoo sa way kapuslanan or kon pasipala. Og ang bersikulo 8 mao ni ikaupat nga sugo gikan sa bersikulo 8 paingon sa bersikulo 11 nagisgot nga hinumduman ang adlaw igpapahulay. Ikaupat ng sugo nya kining kapat na sugo do na pa ni sumpay ngadto si kalima hantud si ka napulo. So ato lang kuhaon ang point sa adlaw papahulay nga ikaupat na siya nga sugo sa Ginoo dias napulo ka sugo. So karon kay pag-abot ni Kristo matud pa sa atong higala nga si Kristo na ang kapahulayan. Ato daw tistingan kung giwagtang na bagi pahunong na ba ang adlaw igpapahulay kay nianhin na si Kristo kay si Kristo na ang kapahulayan. Dinis Mateo kapitulo 5 mga kahigalaan bersikulo 17 hangtod sa 19 nagpoint ni sa kasuguan. E atong timanan kining adlaw igpapahulay ikaupat ning sugo sa Ginoo dias napulo ka sugo. Balik ta Mateo 5 bersikulo 17 ngadto sa 19 nagingon dinhi ayaw kamo paghuna-huna. Sige nang Hesus manamulong ani ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuma niini. 18 kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. So kini mga higala gipamatud-an ni Ginoong Hesus nga di nato una-unaon nga ning anhi siya dinhi aron sa pagbungkag sa unsa man mga kasuguan. Og usa sa kasuguan nga gisgutan kanang adlaw igpapahulay kay naa man na siya mga kasuguan diha sa napulo kasugo. So atong makita og atong masuta nga ang kasuguan sa Ginoo di gani pwedeng ibanan bisag usa ka kudlet kama sa sentence og usa ka tulpok period sa sentence dili pwede. Samot nang dili pwedeng kuhaon ang adlaw igpapahulay. Kumusta man pag-abot ni Ginoong Hesus? Nagbantay ba siya sa adlaw igpapahulay? Sa Lucas 4:16 mga kahigalaan og mga igsuonan nagisgot dinhi sa King James version. Ang adlaw igpapahulay gi word dinhi adlaw igpapahulay yod. Onya dito sa The Living Bible atong makita ang gi-word nga gigamit adlaw nga Saturday. So basahon nako una sa Lucas 4:16 nagingon ang bersikulo 16 sa Lucas. Og siya miabot sa Nazaret diin siya didto siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Kinsa man nag-abot dito? Ang title si Jesus gisalikway sa Nazaret. Si Jesus didto siya sa Nazaret diin siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan siya mosulod sa sinagoga. Unsa ning sinagoga? Ang sinagoga mga higala mao ni sa atong kapanahonan ang word nga gigamit templo, simbahan, kapilya or chapel. Gisgutan dinhi nga iyang nabatasan siya mosulod sa sinagoga, sa templo, sa simbahan sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Matagad lang igpapahulay na hantod pa diri sa Lucas 4:31. Og atong balikan basahon nato ni ang Living Bible. Atong makita dinis the Living Bible kaning brown nga Bible, the Living Bible ni nga translation sa Luke chapter 4 verse 16 and 31. Atong basahon kay atong gibasa kani binisaya man to sa Lucas 4:16 sa King James nga binisaya. Ani nato basahon sa the Living Bible. Atong tistingan. Lucas 4:16. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home. Kinsa man ni? Si Jesus Christ yapon. Nagisgot ni when he came to the village of Nazareth. Ang binisaya ni og siya ning adto sa niabot sa balangay or sa village sa Nazareth. Onya nagisgot ni his boyhood home sa iyang natawhan o nadak-an. He went as usual to the synagogue. Isa sa iyang naandan muadto siya sa sinagoga. Unsang adlaw? He went as usual to synagogue on Saturday and stood up to read the scripture.
Magunsa siya dito sa sinagoga, sa simbahan, matag adlaw Saturday, mutindog aron sa pagbasa sa scripture sa balaang kasulatan. Unsang adlaw? Saturday. Sa King James gitawag adlaw igpapahulay. Basig kanira pong usa ka adlaw na ilain atong tistingan sa 31. Lucas 4:31 nag-ingon dinhi. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Atong bilisayon, og nibalik siya ngadto sa Capernaum. Mao ni, he returned to Capernaum, a city in Galilee, siyudad sa Galilea, and preached there in the synagogue every Saturday. Og nagwali siya dito sa sinagoga o sa simbahan every Saturday, matag Sabado gyud. So ang pangutana nga, natapos ba ang adlaw igpapahulay pag-abot ni Kristo kay siya na ang kapahulayan? Wala mga higala. Kay si Kristo mismo nagpakita nga siya ning pahulay gani sa adlaw igpapahulay ning adto siya sa sinagoga aron sa pagunsa sa pagwali. Kumusta man human nga nalansang si Kristo dito sa cross? Doon na pa ba nagpadayon sa pagbantay sa adlaw igpapahulay? Atong tistingan mga higala sa Lucas 23:54 ngadto sa 56. Din hinato mabasa sa Maayong Balita Biblia kaning gibinisaya ni Cardinal Julio Rosales. Gingon din sa Lucas 23:54 ngadto 56 nagingon. Adlaw kadto sa pagpangandam og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Ang mga babae misunod kang Hesus sukad sa Galilea mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan og giun sa paglubong didto ang lawas ni Jesus. 56 og unya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Sa human day gani nalansang si Jesus Christ, human na siyang lansang to cross. Birnes to adlaw tong igpapangandam. Matod pa dinhi na mauli sila human nilang nakita ang pagpahamutang sa lawas ni Ginoong Hesus didto sa lubnganan og sa ilang pagpamauli kay hapit naman magsugod ang adlaw igpapahulay na mauli sila. Og pag-abot na sa adlaw igpapahulay ang sumpay 56 ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Nining panahon na higala si Kristo nalansang na sa krus, namatay na siya dito sa krus. Nagpabilin pa bang adlaw igpapahulay? Yes, nagpabilin pa. Wa mawagtang bisan pa sa nalansang na Jesus Christ dito sa krus, nalubong na siya, wa gud mawagtang. Ano man kay ang iyang mga sumusunod, ang iyang mga tinunan nagpadayon gihapon sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Sumala sa balaod na mahulay sila mga higala. Og ato sang basahong balikta sa Old Testament. Dinhita sa Isaiah 66:22 ug 23, ang gisgutan dinha mga higala, ang Dios magbuhat og bagong langit og bagong yuta. Didto sa bagong langit, bagong yuta, ang atong kaliwat magpabilin didto. Og ingon siya, og matag adlaw igpapahulay, mag-abot ang tanang tao sa akong atubangan aron sa pagsimba kanako. Ang Ginoo gid may namulong ana nga didto des bagong langit sa bagong yuta ngayong pagabuhaton ang mga tao nga mga linuwas nga magpuyo didto magsimba gihapon sa Ginoo matag adlaw igpapahulay. Unsa mga adlaw? Sabado mga kahigalaan. Okay, sa Hebrehanon 4:9 kung ato pud tanan 8 ug 9 ato makita diha nga nagpabilin pa gyud ang adlaw igpapahulay. O kining adlaw igpapahulay nga nagpabilin matud pa sa laing version sa contemporary English gi-reserve kini sa katawhan sa Dios. Kung ang katawhan sa Dios ning undang sa pagbuhat pag-adlaw ikapito og nipahulay siya nini sama siya nga ning pahulay sama sa atong Ginoo nga pagka-ikapito ka adlaw nagpahulay siya, gibuhat niya ang mga langit yuta sulod sa unom ka adlaw og pagka-adlaw ikapito ning pahulay siya mga higala. So siguro ato nasabtan ang dapita o diyan ang bahina sa di pa nako itunol kang Barlibi ato ang panahon ato sa ning basahon nandi ang mga nakita nato sa monitor diya si Sister Leah Muñoz minyo na siya nga namatay pastor. Wala pa ni siya na minyo Barlibi no? O wala pa siya na minyo. Desab si Merlin Derder des dakit maayong gabi Brad Libby Brad Joel Tirana og sa tanan nga naminaw karon. Desab si apaditoy mulihon Mateo 5:17 ayaw kamo pag-unahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman ini. Desab si Elmer Lacerna
pagbalik ni Jesus ilisan raon niya siya glawas nga di na mamatay kay nagmatinud-anon siya sa Dios. Nasab si Nida Villamor, maayong gabi ninyo duha brad. Nagtan-aw mi diri sa live sa Villamor Rodrigo DI ni sa San Jose, Bourbon. Okay, maayong gabi nimo Brad Rodrigo Villamor diha sa San Jose, Bourbon. O kaubanan sa manaminaw diha silang Brad Amay Pitogo diha sa San Jose. Lanog po na yan trumpa diha. Maayong gabi yung tanan diha maayong pagpaminaw. Okay, ako gitunol ang panahon nimo Brad Levin. Alang sa ato nga pagtubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So thank you sa pangutana. Ako ni Batrohon pagbasa mga higala. Matod pa dinhi nga tinuod ba nga kaniadto rato sa Old Testament ang adlawng igpapahulay sa pag-abot ni Kristo wa na daw dili na tinuod higala nga ang adlawng igpapahulay Sabado sa Old Testament rato o niya wa na sa New Testament dili na tinuod nga naman kay arika sa New Testament bisan si Kristo sa Lucas 4:16 nabatasan ni Jesus nga sa matag adlawng Sabado igpapahulay tuwa siya sa sinagoga mutindog sa pagbasa sa kasulatan. So nagpasabot nga naas New Testament. Wa na kuno sa New Testament. O yung ano nakabasa man lagi ta nga naa ang adlaw pahulay sa New Testament. So nagpasabot nga di tinuod nga sa Old Testament ang adlaw pahulay, sa New Testament wala na. Doon na pa ba'y atong mabasa diha sa New Testament nga ang mga katawhan si Ginoo pagkaadlaw pahulay tuwa sa sinagoga ta simbahan? Si Kristo mismo nga maoy ning anhis kalibutan mga kahigalaan atong nakita nga nabatasan niya sa pagkaadlaw pahulay tuwa sa simbahan adlaw Sabado. So nagpasabot ang Kristo nga gituhoan natong mga Kristiyanos Sabbath keeper siya adlaw Sabado ta simbahan. Ani atong tanawon ang Juan 12:26 nag-ingon si Ginoo kinsa kadtong moalagad kanako kinahanglan siya magasunod kanako. Ang buhaton sa mga tao nga alagad niya, kanang alagad niya Christian ba, follower. Ang buhaton sa mga tao nga alagad ni Kristo ingon siya sunod mo nako. So kay pasundon man ta niya nabatasan man niya adlawng Sabado maumay nabatasan niya pag-adto simbahan mausay buhaton higala sa iyang masumusunod sa iyang mga alagad. Tanaw na to ang kadtong mga alagad si Ginoo adlawng Sabado diin sila bisan sa pagkamatay si Ginoo mga higala. Kadtong mga pioneer gani kadtong mga unang Kristiyano sa una mga unang Kristiyano sama sa mga kababayan nga kaubanan sa inahan ni Ginoo. Sila si Maria Magdalena, sila si Salome, sila si Maria inahan ni Ginoo. Atong tanawon sa panahon sa paglubong kang Ginoong Kristo. Dili na ako basa sa maing balita nga karaan higala kaning Catholic Bible. Sa Lucas 23 54 ngadto 56 tinuod ba nga sa daang tugon ra ang adlaw pahulay sa bag-ong tugon wa na nagbantay di na pabantayan kay giwagtang na ni Kristo gilista na ni Kristo kay si Kristo mao nay igpapahulay. Atong tan-awon kun wa bay nagbantay adlaw Sabado si Kristo mismo atong bantayan nga Sabado nabatasan niya ta simbahan. Arita atong tan-awon nini kining maalagad si Ginoo kay nagsunod man niya. Atong basahon ang Biblia. Naging atong mabasa ang title diri si mga higala Jesus gilubong. Nagpasabot nga paglubong ni Ginoo. O sa tong adlaw, gayon din niyo, Bernes kadto og hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay
unsang adlaw namatay o gilubong atong Ginoo? Ang Catholic Bible nagtugan Bernes kadto sa bag-ong sa maayong balita sad nga isa ka edisyon ang mabasa adlaw kadto sa pagpangandam og hapit na magsugod ang adlaw pahulay. Pangandam ang ibutang pero di sa Biblia gilitokid ang pulong Bernes kadto og hapit na magsugod ang adlaw pahulay. Nganong hapit naman alas 3 mantos hapon god namatay ang Ginoo mga higala. Unya pagka-sunset, pagkasawop sa adlaw, musugod na ang pagsaulog sa adlawng igpapahulay. So anang hapon sa Bernes aton tanawon sunahan 55. Og ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan o giun sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. Tanawa kining unang mga Kristiyanos magitawag nato nig mga pioneer nga mga Christian mga higala. Misunod sila kang Hesus sukad sa Galilea. Mikuyog sila kang Jose og nakita nila ang lubnganan o giun sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. Nananaaw sila. O niya, nakita nila giun sa pagpahimutang ang lawas ni Ginoong Hesus. Atong tanawon ang 56. O niya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlawng igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Unaagya ning balaod si kapahulay sa paguntugon. Tanawa ang mga pioneer nga Christian higala, ang unang Kristiyanos, katong mga original Christian higala, pag-abot sa adlawng pahulay, ang ato nabasa litra por litra gini, na mahulay sila, sumala sa gisugo sa balaod. Sa ato pa, ang original nga Christian, sumusunod, magtutuman sa balaod, di magsusupak. Kumusta man ta karon higala? Kung wa na ta nagbantay sa igpapahulay, kauban na to ning mga unang Kristiyanos nga original, nga di na to kauban. Mahimo lang nato silang kauban sa pag-alagad, pagtuos Ginoo. Kana kung hangtod karon nagbantay ta sa adlaw pahulay, sumala sa gisugo sa balod. Asa na to dinabasa? Ni sa New Testament ang pangutana. Sa Old Testament ra kuno to ang adlaw pahulay. Sa bag-ong tugon wala na. Kay si Kristo na kapahulayan. Wa man na magsulti ni atong nabasa. Si Kristo ang kapahulayan. Atong nabasa din nga si Kristo gani nabatasan niya tuwa sa simbahan adlaw Sabado. O niya, ingon man siya, maalagad mo nako, sunod mo nako. Atong gisulayan pagpangita ang prueba kung naabay nagsunod niya. Kay ingon ang kondisyon man siya, musunod, maalagad mo nako, sunod mo nako. Atong kita ng unang Kristiyanos. Kay nagsunod man sa Ginoo, unsay gibuhat nila sa pagkadal pahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. O sayop din ang gunahon na wa na ang adlaw pahulay sa bag-ong tugon panahon ni Kristo. Naahigala kita ra gyud nagwawaan na. Pero atong nabasa sa Biblia na nagpabili na atong tan-awon ragod panahon ni San Pablo. Kay si San Pablo gitawag ba siya apostol sa mga hintel mga higala. Tan-aw na to kay nagsunod man siya kang Kristo. Pangutana sa pagkaadlaw ng pahulay, diin man siya. Kauban niya si Aslas Bernabe sa unang panahon. Niya ang record atong mabasa sa Buhat Kapitulo 13 o niya versikulo 14. Paminawa higala atong basahon. Ato ning sulay eksamen ang Biblia. Kay usahay ra ba mo tanom sa hunahuna sa mga tao ang sayop nga pagtuo nga wa nang ipapahulay. Og daghan ra ba sang mituo ni ana? Kay wa lagi po'y pag-eksamen sa balang kasulatan. Kay panahon ko ni Kristo, wa ni papahulay. Kay gilisda na, si Kristo na'y kapahulayan mga higala. Panahon na to, ang record, panahon ni San Pablo. Kay San Pablo, gitawag man siyang apostol sa mga hintel. Bot pa sabot, marag apostol to na to. Dahil atong tanahon, San Pablo. Dini sa 13, versikulo 14, buhat. Apan sila mibaktas gikan sa Perge, og miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay, sila misulod sa sinagoga
og nanlingkod o diin sila pagkaanong pahulay sa Pablo Bernabe dito sa Antioquia. Nanulod sila sinaguga mga higala, simbahan. Nanglingkod sila dito sa sod simbahan pagkaadlaw Sabado. Nan kun atong i-continue basa sunahan sa dihang may gibasa nga Biblia ang kadtong pangulo dito sa simbahan. Ning announce po siya sa bersikulo 15 mga igsoon kung ano na kamoy pulong sa pag may alang sa katawan isulti ka na. Ning ingon man ang leader nga si Pablo kay banggiitan po ning magwawali ning tindog si Pablo gipasabot ni San Pablo gihisgutan niyang mga isalihanon nga katawhan gipasabot niya kinsa si Kristo o niya giganahan kayo ang mga tao nga namati mga higala. Perting ganahan sila may ninduta naman nindot mo musulti San Pablo. So human silang pagsimba niya ng adlong igpapahulay. Ang reaksyon sa mga tao, akong basaw na sa versikulo 42. Matod pa sa King James Version sa English. And when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them the next Sabbath. Atong nabasa diri sa pagpanggula na sa mga Hudyo, ang mga Hintil mihangyo ni Pablo ni Bernabe nga iusab ninyo kini pagsulti pagwali ka namo sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay. Tanawa ra gud nag-anam naglutaw kaklaro higala nga sayop gitong maingon sa tugon ra nias buhat sa mga apostoles si Pablo ninghangyo ang mga Hintil mga tawo na nimba dito. Balik mo pagka next Sabbath kay may simba pa pagka-Domingo, ingon nung tabalik mo ugma. Nagpasabot nilang opisyal nga pagtigom, pagsimba, igpapahulay, wagid mao sa bigala, Sabado, kay ang tinuod nga Kristiyanos, mamahulay sila sumala sa gisugo sa balaod mga higala. So nakita nato ang matinumanon si Pablo ug ang kadtong mga katawhan dito sa Antioquia mga higala. Unsa ni Antioquia? Dito sa Antioquia, sa buhat 11, versikulo 26, ang atong mabasa ni, paminaw akong basaw na, kundi ini nagsukad ang pulong Kristiyano. 11:26, ingon niya atong mabasa, og gidala, og sa iya nang nakit-an siya. Iya siyang gidala sa Antioquia, og sulod sa tibok o sa katuig, sila nagkigtigom sa iglesia, og ilang gipanudloan ang usa ka dakong panon sa mga tao og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi sila pagtawag og mga Kristohanon. Oy, kung nagpatawag tarog Kristohanon tahigala, Christian ta. Ang Kristohanon original dito sa Antioquia, Sabado ang ilang panagtigo mga higala. Nanunod sa Pablo pagkaypapahulay simbahan. O niya ninghangyo ang mga tao dito pagpanggula ginila nga balik mo pagkasunod igpapahulay. Matag Sabado lang di ang simba. O niya atong tanawon, unsay nahitabo pagkasunod igpapahulay? Unsay nahitabo sa mga tao dito? Namalik ba tuod ang mga tao? O atong tanawon 44. Og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Ang kato mga bakol lang siguro makaadto. Ang Biblia nagsulti, hapit ang tanang nagpuyo sa syudad, ning adto pagkasunod igpapahulay. Amo na nga adi ay igpapahulay, wa na nausab, wa na naun sa higala igpapahulay. Nga naman, bisan tanaw na to ang libro sa Hebrehanon nga maoy libro nga katapusang librong gisuwat ni San Pablo mga higala. Si San Pablo nagsulti siya, ako basahon, kung sa iyang panahon sa katapusan niyang librong gisuwat, naghisgot ba siya nga wa na ang igpapahulay kay si Kristo na igpapahulay? Atong basahon Hebrehanon 4:4. Kay sa usa kadapit siya nagsulti may tungod sa ikapito kaadlaw sa ingon niini nga paagi og sa ikapito kaadlaw ang Dios mipahulay gikan sa tanan niyang buhat. Maningon sa 4 last book ni gisuat San Pablo
naghisgot si Pablo nga sa ikapito ka adlaw, ingon ini ang Dios mipahulay sa tanan niyang mga buhat. Atong tan-awon ang bersikulo 9. Bersikulo 9 na tabasahon. Unsa may gisulti sa bersikulo 9 mahigala. Okay, paminawin nyo. Ato ning basahon mahigala. Ari ko magbasa sa Good News Bible, no? Muni ato magbasa sa Good News Bible sa 9. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. Nag-ingon si San Pablo, ingon siya, there still, kanang word, there still remains. Nawagtang nawa, gilisdan wa, awa, it is the remains ko no, there still remains. Para kang kinsa, for God's people, way labot daing, di katawas Ginoo. Munang di ta magbantay sa Sabado, nagpasabot lang di ko katawas Ginoo. Kay ato nabasa, nagpabilin, there still remains for God's people ang adlaw ipapahulay. Ingon ato nabasa, sama sa pagpahulay sa Dios sa ikapitong adlaw. Karon ipahulay tag unang adlaw nasama na. Hindi mo na ikapito unang adlaw man na. Ari ta magbasa sa isa ka Biblias Catholic o. Ari ko magbasa sa Catholic Bible kaning Jerusalem, New Jerusalem Bible. Mo ni ato magbasa sa 9 gyapon. Giyon sa pagsulti sa 9 ingon nga, there must still be therefore a seventh day rest reserved for God's people. O naagi hapon di ay ang ikapitong adlaw nga igpapahulay gireserbas katawhan sa Dios. Wa man mag-ingon dinhi nga si Kristo maoy igpapahulay nga giilis ikapitong adlaw waoy nagpabilin ang igpapahulay para kan kinsa atong nabasa for God's people higala. Higala mo ni atong hinuptokan nga dili ta mahimong God's people kung wa nato bantay ang ikapitong adlaw ng ipapahulay sa Sabado. Kay nagpabilin lang ni para sa God's people. Wa ni ibilin sa di katawhan niya. Alang na ni siyang katawhan. Busa usana sa mga butang nga atong pagahimoon kana kung naghandong tang taos Ginoo. Tungod kay sa Ezekiel 20 versikulo 12, ang adlaw kong ikapahulay mabasa mo nga timaan kini sa katawhan si Ginoo. Karon atong tan-awon. Unsay rason nga ato man nakaplagan nga wa man din nausab ang ikapahulay. Naa man di ani hangtod karon panahon na. Hangtod pa magani sa bagong langit ug sa bagong yuta. Wa man ni mausab. Kay unsa may gilitok dis Biblia. Sa Levitico 23 versikulo 3 sigalas contemporary English version may ito mabasa, do na kamoy unom kaadlaw diin kamo makabuhat sa inyong mabuluhaton apan sa kapito kaadlaw sa matag simana balaan kining adlaw tungod kay kinialan kanako bisag asa pa mo magpuyo kinahanglan magpahulay kamo sa adlaw nga pahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kining balaura dili gid mausab. This law will never change. Di na mausab igala. So, huna-huna lang na sa mga magwawaling uban nga giilisdan. Pero ang Biblia, di na huna-huna sa Biblia. Ipapahulay, wa na'y pagkausab, magpadayo na hangtod sa bagong langit pagyuta. Si Kristo, kapahulayan na to, gikan sa atong pagpakasala. Sa kabug-at sa sala nga atong nahimo higala, makapahulay ta sa dayang muduol pa kang Kristo. Pero di na matawag siya adlaw nga pahulay nga gipuli si kapitong adlaw. Kapitong adlaw igpapahulay na timaan sa katawan si Ginoo. Gani ang igpapahulay adlaw sa pagsimba hangtod sa bagong langit pangyuta. So ako ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat po Lubino. Niato sa nipang basahon ato mga viewers. There's Rizon Kabatanya from CPAC. Good evening kaninyo watching from CPAC. God bless kaninyo. Diapos Loida Dalapis Tubakas. Good evening. Diapos Franz Granzon or si Iko. Good evening Brad watching from Kalumbangan. Shout out kay kong Derek Lipawpaw o Eileen Roylo nga naminaw sad kauban ako. Maayong gabi og may pagpaminaw ni Dias Kalumbangan. Og sa tanan lang nga nasa Kalumbangan maayong gabi kaninyong tanan. O nga mga higala, wa na mo kita time moadto ta sa ato ang theme song, ato ang closing song. Okay, magampo pa mga higala. Abahan naman na sa mga langit ng gabi na audios. Dalang kayo salamat yung pagpagiguban ka na mo
Salamat yung mga balang pulong nga unta may lunak gison panumduman magagiya kini kanamo paingon diha kanimo. Nagalaom kami ikaw magdungog patalong sa pagampo kanta na magisalig badawat sa ngalan ni Ginosos ka manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kalimtanan ang mga pinalangga ang matigpaminaw. Sa ngalan sa Brother John Dihito, Brother Isaw Dihito, kini mga higala, Brother Joel Pirana, kauban ni Ma'am Rosini Linganay Pirana, kinusab si Brother Libby Clavis, mga dagang salamat o maing gabi kanatong tanan. Bumalik siya